Unsa ta boss? Ang tinuod na lalaki, mutilog lalaki. Oh. Ang tinuod nga lalaki, mutilaw og lalaki. Oh, tapos di umayaw, patilaw ako di. Oh. Kira. Ngano ba yung load? Ngano ang load? Total lami. Ah. Pulmiro na load, ilibugbog na nagkok. Oh, ibog mo na nagkok. Tatas. Nag-ana pa. Nag-ana oh. Hotdog. Hotdog. Ag-ana. Kanta, videoke. Og-ana. Foundation, makeup. Makeup. Dam, sakto ba ito, Dam? Mali. Pag-ana. Very wrong. Ano sa lugar ang makeup? Ay. Sa wilit yapon pariura. Wilik, ang babae nga sa lalaki nga wilik anak man. Oo. Ang babae anak ano? Baglod lugar. Anak ano? Pariura magkunda. Yan ang wilik sa babae. Sa wilit yapon. Wilik ka. Wilit yapon. Wilikot man ang salita. Para safety. Siyempre. Safety. Mas tayo, hawiran yung taro. Hoy! Hadlok! Wilikot man. Bungkusan guro. Dili mo kusan ka mo, try mo kusan na ana ora na wilik na dayon. Sakit ka lang eh. Oh, kanta yapon, videoke. Ipulutan ang cake. Ipulutan ang cake. Oh? Ipulutan ang cake. Abi niya wala akong ita. Ipulutan ang cake. Kanta. Hoy, halas pa. Oh, tugnaw. So cold. Yo, tugnaw ko dahil silang pool dahil sa kuwan guys. Ayun, sa tawag ni? Del Carmen. Grabe ka tugnaw ba? Gaswasoy mo lawas do. Sayang. Ha? Tugnaw dito guys ang ilang pool. So cold here. So cold here. Hala, ay sukoy. Bebe, yan na daw yung bokos. Yan na batas na daw yun. Sa tubig eh. Fuck! Haba ng hair! Gusto na yung ilong? Itog na ko kay. Wala man. Ano man? Dili okay mabaw. Hello? 5 feet ra maguna, 5.5 feet raw. Tukar na daw. 5 feet na dito may 5.5. Dito. Hello mabaw. Ay. Hello mabaw.